Unsa may tuyo nimo? Sige, Kol. Isog mo kakakol. Ito na ipakita mo pagka-isog, be. Imo jud kong hagit-hagiton ba? Paps! Tagot sa mga Paps! Bahala na ka niya, Jong. Nay, wanto ko sintro. Magunsanan po ka dito! Suro-suro lagod dito. Suro-suro yan sa kuha ka mangayo! Taluban ko. Asik uban-uban dirawan. Ako ra ni. Dili lagi ka pwede pa ubanon kay dagag mga sipap dito. Okay. Nay, sige na good night. Panagsar bitaw taglaglaag. Patay, dili ka mauli dayon ha! Nay 20 oh! Kandi kalaang na jud ko. Nay, salamat nay ani 20. O sige lang ko na, uli dayon ha! Oh, lagi nay. Bye-bye nay. Minusag income din ng dapita Paps! Kung sa mga kadri Paps! Ngita gani kong ka-incomean ri ano kaya sa mingawa. Mangita ka kayong kaman? Dali ra kay na Paps! Magatang-atang rataan ng kadalanan! Bitaw Jong no. Para pag naay mo agi, atong dilinsahan. Sakto! Hala, tura! Uy, kini. Nagmotor-motor pa. Nagduda na ko arangan ni bataan ni ba. Sure ko na na kwarta! Sige, kisting atong kuot ang bulsa! Sige, nag-abot diri ah. Unsa man mo? Nagadang-atang man mo. Magadiskusya mo ba? Makadisgas siya! Kuot ang bulsa basig na kwarta! Sus, tagal kay sura do. Lisensya. Ayaw na si palabya ah. Yati, 20 may kwarta. Yati ning bata ah! Gwapo kay motor niya, 20 re kwarta! Unsa man akol? Ako biya ng pagtubil sa motor. Saba diha, tang tubil. 20, kaigo mo na ina. Kay igo man jud na. Kay tuma naman ang tubil anik kay magtulo. Taka kang tiguanga ka. Paps! Palakuan na Paps kay bisig makita na diri ah! May pa. Stong, kasi nito ah. Sa malay. Sige, iwan na lang ng 20. Matay no. Maniguro siguro ko bising mutugan tos papa ba. Lah, nanabo na si Ethan Riao. Den, oy, unsa man tan? Nay mong papa dala den, ako tuyo ba? Naman tan, nadaratan. Nagmaoy matugikan. Ay sakto. Nagmaoy. Utan, nagmaoy kay daghan ko gawatan res tong lugar. Kawatan? Ako'y bahala na. Ngano man tan? Dan ako suspika na din. Adto papa ka. Narito. Sige din. Ako sa atuon. Magbantay dira. Ang kulabeng. Kumusta? Suga ni mo oy. Unsa may tuyo nimo? Ninangatan ako dito ang kulabeng. Ako 20 gikuha. Ang tubil ako sa motor ako. Wa ko'y labot ana. Imuha ng 20, dili na kuha. Laban di ko sa imuha kulo. Kay way mo laban sa kuha. Mao na, pabadlong pa. Badlungon gikang bataa ka. Sige kol. Isog mo kakakol. Ito na ipakita mo pagka-isog be. Imo jud kong hagit-hagiton ba? Sos, alawan manday ka kol. Mayra magway kalaban. Pamaday kay pulos. Kau lang ko. Ay, alin ri balik ri. Asa mo nang dapit? Kaya tuon ako. Sos, naaram day na kol. Bravo kol, bravo. Asa mo nang dapit be? Tara. Naaram to sa unahan kol. Pasigma, kulatahan pa to ni mo kol. Pagdali. Tara. Tuon na to, tara. Hala Paps! Di balik ang bata Paps! Nagalag Papa Paps! Awa lagi oh. Hala Paps! Tanaw Paps! Isug kay dagway Papa Paps! Paps! Tagot sa mga Paps! Bahala na ka niya Jong. Yati ka Paps! Tura kolo. Impas yun yung tawhanan ni Ron. Ayaw kol! Bughaon na lang taka. Basta makatakod pa ka. Da, tagam. Utik ba, utik. Animal ka pa!